kung mag-donate ka og blood, unsa may advantage, unsa may mahitabo silang body in case nga ilang i-donate ang ilahang blood or dugo. Sige, Prime. Well, ma'am, kung advantage lang gyud atong hisgutan, daghan gid kaayog advantage no kung magpakuha tag dugo, no? Yes. So isa na pud dira kay maka-lower siya sa risk sa tong cardiovascular disease, kay of course mapulihan, ma-replenish, Yeah. di ba? So katong tanan natong gipang donate, mahatag ba na to, di ba? So therefore atong body is mag-recuperate siya. So mag-produce siya bag-o nga dugo sa atong body. So katong dugo nga bag-o nga dugo is mas tiyada kumpara sa mga karaan nga dugo. So mas makalas gid siya sa risk of having cardiovascular disease. And Yes. also that if regular magid pud ta ga-donate, ma'am, sorry, if regular gid pud ta ga-donate, mas healthy gid pud ang atong body. Oo. Given gina siya, especially if himuon na to siya og lifestyle. For every 3 months jud mo donate og dugo, no? So muna to ginatawag karon, ma'am, nga mga pledge 25 nga mga volunteers nga ila Kasi pledge 25. kana si Pledge 25, ma'am, bali mo siya program nga wherein katong mga volunteers or mga youth nga below 25 years old is ilang i-dedicate ang ilang self for blood donation. So every 3 months kina sila regularly magpakuha. These are students from CMU? Dili lang siya from CMU but nationwide, ma'am, apil international. The reason why nga now ang Pledge 25 because that is one of the programs under the Red Cross Youth po. So the rationale to nga na ang Pledge 25 is to really encourage the youth to take part in donating the blood because blood is very important good in our daily lives, especially kanang na mga emergencies. So aside sa kanang makuha nila physically, ma'am, and sa health nila, dako gid pud siya impact when it comes nga makita sa atong ubang mga youth nga hala nagdonate ang kauban. So peer pressure, char. Yeah, So ma-encourage ma-encourage pud sila. sila nga maghala nag-donate siya, so mag-donate pud ko. So with that, mas mudako ang ato ang number of volunteers ba maka-realize sila nga wow, tsada man di ay mag-donate og dugo kay as per testimonies pud sa kung ubang RCYs nga mga first time pud nga mga donors, sa first time nila mag-donate, kulba gid daw kaayo, ma'am Elge, pero kalaunan kay giganahan na noon sila og donate. Na sila pa'y mag-push bitaw sa ang mag-bloodletting data kay gusto na ko mag-donate. Really? Yes, ma'am. Ana siya ka tsadang impact.